Mga kaso sa dengue sa isla sa Olango, Dakbayan sa Lapu-Lapu nagsakausap. Mu-average og tag 25 ka mga kaso sa dengue ang madangat sa Santa Rosa Community Hospital matag buwan, sukad niadtong buwan sa Enero. Apan ang maong tambalanan, padayon pang gi-renovate. Aniya ang report. Karon lang adlaw, may 5 ka mga bata ang na-admit sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island tungod sa dengue. Tungod kay padayon pang gi-renovate ang tambalanan, sa outpatient department una sila gipahimutang. Mato ni Dr. Joel Semblante, Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital, sukad niadtong buwan sa Enero. Miabot na sa 98 ang mga kaso sa dengue sa isla. Ug sagad sa mga nangaigo, nagpangidaron og napo ka buwan hangtod sa 24 anyos. Katong mga severe gyud nga in shock, amo na silang ipang transfer sa tuwang city hospital or higher center para magapan or manindot gyud ang pag-manage pud sa ila. Sa data sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit Conreso 7, ikaduha ang Lapu-Lapu City sa labing daghang kaso sa dengue karong tuiga, lukop Central Visayas, sunod sa Cebu City. Nakatala ang Dakbayan og 438 ka mga kaso sa dengue ug may unom nga nakalas. Sa pikas bahin, gikalipay usab sa Chief of Hospital nga gawas nga adunay tabang pinansyal gikan sa DOH, may budget na usab gikan sa lokal nga hagamhanan aron di lang mapaayom-ayom ang tambalanan sa isla, kundi mapadakan usab kini aron maka-accommodate og mas daghang pasyente. Naman tay plano nga i-expand ang hospital gud. So para mausa og repair, ato i-consolidate na lang plano sa city ug ang sa DOH. Uban ni Godfrey Rilien, Luen Merondina, Balitang Bisdak.